si Marang Helen eh. Morning! Happy birthday, my darling! Morning world! Puti ang naon nila, no? Morning, Em! Happy birthday! Ito man ako, puti ang mayor. Ito na! Mayor? Ha? Karun! Morning taon! Kanta sa mo! Kanya na napa! Sorry na. Good morning, good night! Oh! Ano kay? Happy birthday, happy birthday. Birthday. Third. Magkanag pa eh. Ang saroy? Magkanag tagmay sa inso. Habay mais dani, tidak tak kena mag-anag na. Ako anagan. Hotel ba dyan kayo? Busik kong pag-out. Ala im danay kuan im danay daga. Namoron ka manguli nami may di man makaulion kay arang linawa man na ah. Dede na nga ni kasagaran. Di Bush. ito. Ako rin, gilina eh. Wala. Para kung nagambar pa. Pag si Alita dani, ungan hiwa kasway nga ni. Wow. Saktong tas alyanay nga na. Ako rin gikuan na ni nga malinaw. Nalakaw na. Naamagod ko. Na akong sisa. Linaw bitaw na ag mga iyo. Hindi tayo. Bawat kayo. Nay ma'am, bawad kuno ka adto. Ano ko nung gawas daw ni mo dinong bird. Ang daming iro dito, Ate Ems. Ano, te? Tiya, grabe naka-pink. Sanilas pink pod. Walang kaya mo. Dali na em. Nanay, di ko pa kanay. Dahara na, sita tayo na ikaw. Di haraman. Magluto sa kung ano sa natong isda. Saan itong isda? So yung barko sa gikan yung barko ikarag kontrol Cagayan. Kano barko mag Awa, di ha. Ang sabak ka. Alas 12. Itong na yordi. gikan ko na Cagayan na. Hindi naman. Na. No, pero ato kay itong Tagaliog kay init. Tagaliyag ko no em. Oh, tagaliyag ko no. Atos Tagaliog kay init man adto. Bugnaw ana yung Ato dapat. mang itambayan gabi eh. Sa itambayan gabi eh. Oh, kusog mo na. Uyan. Uy, Chris Maxine kay Hagkanas Mayor. Buyan. Uy, Maxine kay pahagki ng lips ni Mayor. Maxine, di ba? Kisan na, pakisan. Nadyo ko na rin ang kota sa kwento eh. Kita tagmayan Kung pa man siguro kayo. Malipayas ng birthday. Sagak. La, pahagka ng Maxine. Hindi na. Oh, mukis na ba na? Maxine. Maxine. Kisan, galing ko hapon. Init. Ano tayo dagat na, guys? La. Ano na. Sunod na. Ano na di mga bato na nga butim. Mga alaga ni mo. Abay, magtito! Ay, si Maxine! Maxine, Casey na Maxine. may mga iko? Ha? Ay, kita! Hubog mo siguro ni? Ninaw lagi kay na ako! Pitaw, pinamig adlaw ani, ambi na silas ni Mabi. Di ko na nilinaw guys kasi Bitaw. naawan ko! Ang linaw ni Ron! Tangka to. Ha? Og anza og wa bawad na ni. Wala ka diha. Wala naman ko. Pitaw to ah. Parata ay. Ay parat. Binuang ro ni siya hubog yapon. Iwa, nalipay ra na si Za. Di ba ratong asaan ko ano? Nalipay ra isang Kinabuhi ko no. Ala! Hubog ay.
Basta talaga yung biyahe. Di mo ka mag-ilis. Kawan nun, manggod. Ang tayo ko ya! Salamat eh. Nagkapalit siya! Manang, video-video maun! Wala giun. Nun sa si Jack. Wasi? Naman na. Atay ko! Atag ko ng guyab. Inadunong buting na. Pulis na ay si atay karag na. Takpon ko ng pulis. Sa iyong birthday. Shout out naman na! Shout naman na! Wala naman na. Namasuna. Namaso. Shout out ka sa fishing! Shout out ka sa fishing na skillet! Hala. Huwag yung puno na raw. Para taon kainom ko. La. Magtambi. Oh. La. Ito kayo? Wato tayo si mo! Uy, tatagbana! Hala. Pangitay na ako nagbana. Ato ko na magsibo mangitagbana. Hindi lang tiris ang radlaw. Ab, eskila man na. Istorya rin ni Ija ha. Lo. Kapi. Saan ka? Kabuhis aircon. Kaboy, eto arang mo. Nanay! Buhis na eh. Tapos na eh. Ang mga tao din, wala nang gawas. Di mo na madunggan. Di nakadungog di. Dahil mas dagat. Kita at makakas na maso. Sige kuha. Dehayor ka. Uy, abot dari isda. Yang punuan. Ano sama na sila? Hala, daghanan lagi rong nasakayan im. Di ba basta linaw. Di daghan ng managat. Bantog kay wa may bawd. Tung kapon wa mo di mga ingana. Bubog ko sa kay birthday po. Basig na kay anak natin. Nangitay jagbana. Nangitagbana. Gitar na kong banat eh. Aday! Katawa. Ha? Manguli naman sila ron. Sana tayo birthday. Ay, hala. Ang sang lipaya. Wa man na mahubog. Sige, hubog lang kami gadug. O malagit. Marang kita. Karong pa manipit to. Balitak ang bishi. Adoy. Toga. Balitak sa tiin. Ayo, Noy. Balitak ang bishi. Kayo. Ha? Pink, banday ko na. Ning bitaw ko. Pink ko na. Una ka panapon ba na gabi? Arang, pusog gagali na ho. Sus, lensones, rambutan, Sa pa? paa, pako, batikon, unod, Tiil? og utang munggos, yan ay kubasa, Hala. lutong mais, og bugas, gasumay, og gok, og taba, ang manuwa. Hala. Suka na ito, suka. Hindi ko naglaki ni Muyor. Doon na. Bye-bye. Una. Hi, wave. Panoramic wave. Ulit nag-alis siya siguro.
Shout out ikaw ate Florami nga may unang ni Greta. Happy birthday dag muli makag Alicia ina day kag Valencia ron. Sa grabe. Ate Florami. Maxen, atong mayor. Labog ako. Wa kailan man. Tawag ka. Wala nagkita. Ay, na po na ako. Sen. Ato mo yung Atong mayor tao. Kita tagbala. Dili. Ako ko. Pagsen wala ba kay ipok? Pagkamugdal na ha. Taw ka. Lang sen. Kana, happy birthday. Kana, kisi. Kisi. Sali mo. Bumatangan si. Bumatangan si. Nakitaan mo na? Ito? Siguro tayo nagbanhawan na makita. Wah, nakos rooftop sa ilang bayan nakos atop basroy da sa oras atop kay naman to hinay-hay gabi nga ahi person kay urban man sila larga pod mo atong Alicia ang sa kakularidaan kay signal road driver mang layas na pod mi. To apa sila skuan to mayor. Bis dagan hinuon nang mananagat na May tao roy. May tao. Bisa ikaw. Adalsa. Bisa. Karajat. Kuan. Na dagan hinuon sakayan to Laban gapon. Tapos mayor pabungbong pas mayor siyang birthday. Kila duha Emilo. Karon kay manguli namin ron. Sayang di pad ako kaulion. Kaso sa tema uli na. Kita na naman ta. Ato na pukos Alicia. Ano dagat sa Valencia. Babay na dagat. Kaya muli naman. Hindi kung saan balik ba ko ang lawak ko balik ng kalian. Nakita na naman ta. Bye-bye. God bless you all. Sa tanan. Salamat Ginoo. Ubanan ka pon minimo ron matag adlaw. Banan mis biyahe.